Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Adlaw da ay karong Domingo, no? Pizza 22 sa buwan sa Marso, tuig 2026. O si dili pa day, no? Good morning day ko, no? Kang Lane Sedmin, salamat kayo idol, no? Sa pagsubaybay, o kang Kitin Slab, o kang James Sabiro, salamat kayo idol, no? Sa pagsubaybay. Sa tanan nga nagsunod ang tramaha, salamat kayo. Karon nun, idamaglangan ni ang laing sumpay ng sigulanon na sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Part 22 na tanong, mga ka-listeners, mga ka-followers, no? Ikaw, mahal ko nimo. Ako namin yung gitrangkahan ng tahan. Ha? Nanarang ka lagi ka? Ako galing ko to. Manghita ra ko ta kay mahuway. Si ate, Nagduwa ra na sila si Lolo. nakita din si lulo ni mo? Ako atoon si ate. Yahat na eh. Ayaw lagi pang kunit. Mapilgin ako ang kunot sa imong pado. Ay, gusto mong kong magunit na mo? Mapauli na ko, oy. Ay, bananta ka. Bananta ka. Ngano ka? Ha? Giingnan mong mauli na ko. Pugong-pugong yun mo. Nakita nung gusti guwang. Ay. James Dean Godney. James din sa imong mata. Andam ba akong magpakasal ni mo? Unsa? Sa gayon nga makasal na ta, ikaw na sumusunod sa akong mga kabtangan, sa akong kwarta, sa akong insurance, o sa akong... Unsa? Ay, sa akong mga bulingon. Mapauli na gyud ko. Di ba, te? Maumay imong pangandoy nga makabingwit ka sa mga relatives ni Renz? Oh, yes! I admit it without thinking. Pero, dili sa din taon sa tiguang, may wafang nga nis. Not an old man. Unya, kay Sarah may nakagusto ni mo sa taga-dinhit, eh. Okay. At least, natuman ang imong dreams, di ba? Kita sa... Bahala nagkaroon pa ko mapakya sa akong dream. But not to an old man. Understand? Not to an old man. May pag ako na lang naginuton si Gab, no? Te, kung nagwantahon ni mo ang lolo ni Renz, mahimong usaray atong kaliwat sa atong mga anak. Mga anak? Nagtuo kang makapaanak pa ng lolo ni Renz? Ha? Ang nagpaila nga James din? Why, simbak ko? Sa imong kalibutan. No. Dili na bahimo. Nga naman, te. Nagtuo sa di ka makahimo pa kas pagpanganak. Ha? Bahala nag-usay mahitabo. Basta dili kong tiguwang. No. Ay. No. Ay. Uy! Wa ko'y labot sa imong laboy. Ang akong lab mo importante. Hay na to siya. Pauli na? Unsa? Uy, dili mahimong mapauli, uy. Ako siyang pakaslan. Ha? Uy, paunaha unak lo, ha? Di na mahimo. Kinanglang ako mo'y mag-una. Busa kinanglang ako siyang makita. Magpagkasal dayon mi. Niki, ang imong ate. Ngano, tita? Unsa may nahitabo sa kong ate? Misakay og taxi. Unsa? Mupauli na ko no siya. Oo, sama nakatultul ka siyas inyo. Ambot lang ka, tita. Pero naibaw man siya sa mong lugar. Niki, ang imong ate. Ngano, tita? Unsa may nahitabo sa kong ate? Misakay og taxi. Unsa? Mupauli na ko no siya. Oo, sama nakatultul ka siyas inyo. Ambot lang ka, tita. Pero naibaw man siya sa mong lugar. Niki, ang imong ate. Ngano, tita? Unsa may nahitabo sa kong ate? Misakay og taxi. Unsa? Mupauli na ko no siya. Oo, sama nakatultul ka siyas inyo.
Ambot lang ka, tita. Pero naibaw man siya sa mong lugar. Ay, alang kabalaka man ng... Unsa ba dili ang imabalaka? Nga di ko kataga din eh. Tingali dili ka makatultol sa imong pagpauli. Karampog ko igot ni Manang. Basta ay lang kabalaka. Kaya way daw utang mahitabo na ko. Everything is under control. Nabahala ka diha, oy. Pero panawag baya, yun ha, kung doon na kay problema. O lagi Manang. Ay lang gud ko problema hagod. Basta, everything is under control. Bye. Dong. Hay naman ta, Dong. Muragwa mangyug ko makaagi din ni Dong. Dili man ni mo among giagian gani ha. Bihon ng this police station, Dong, be. Para. Love, di siya mahimong mubiya ka dayon. Dili pa kabisado ni ate ang mga lugar din sa syudad, love. Maumabalaka gyud ko niya. Kung sa may mahitabo ni ate Terry, sigurado gyud ko nga ako may mabasol, ana. Pita ini. Maski pala, bini mo yung ate, kinako. Love, iyaan ako si ate Terry. Managsama ang dugo nga naglatay-latay sa among kaugatan. Boyfriend ka pa lang nako. Mahimo ni mong ilisan? Wa ko'y gisulti nga ingon, ana. Love, please. Sabtal ako sa kong problema, love. Oh. Okay. Sige, atong pangitaon siya ate ni mo. Mauwa masag ko manawag ni Nikki. Sigurado kayo kung basulon ko niya sa kong gibuhat. Nya, isan mahimong si Jory nang akong pangayuag tabang. Kay labing siguro, di ko ato tabangan. Ay, sigab na lang gaya akong paglaom. Uy, kinsa mo ning nanawag na ko? Uy, si Tiray Kabuhi ko di ay man di ay. Tiray Kabuhi ko. Hilong, oy! Hilong! Oh, nganong nanawag man ka? Magpatabang ko ni mo, Gab. Ha? Naunsa man day ka? Gipahimuslan ka sa mga paryente ni Renz? Hain man day mong dapita. Kay lungguan ko sila sa liog. Ay, wait. Wa ko sa ilang Renz, Gab. Hain man day ka? Ni ako sa police station. Ha? Nagpapriso ka? Ako, oy. Nganong naamang ka diha? Wala ko makatultol sa atong dapit. Butangi. Asa man di mo ko tabangan o dili? Tabangan, oy. Pero, unsa may akong ikatabang? Onyara, Oh, ako unang tubagon ang nanawag. Tingalig si ate na ni. sige. Tubagaw na, mintras magatang kong taxi. Si mama mo din yung nanawag. Ma! Unsa man tayo nahitabo ni Tiray, nga miuna man tog pauli. Dili lagi siya ganahan sa lolo ni Renz, mauy. Oh, nagpasiksig ani siya aron mapa-impress niya. Unya karon nga dunay na-impress niya, kakak siya. Tiguwang naman sad gud ang lolo ni Renz, ma. Pero, kortahan ba yaon ta, ma? Wa gyud pahimusling Tiray ang maayong kahigayunan. Na, kay baw kang ate, ma. Ganahan lang na siyang mga gwapo, pero dili hangol, o dili social climber. Unsay social climber? Ay, kanagong gold digger, magud. Oh, ang akong gikabalakan ba? Kung nakatultul ba to siya? Mo sa lagi na akong gikabalakaan, ma, uy. Aw, hinoon, miingon man to siya nga everything is under control manang. Karaan ko na siyang bugoy. Dah. Pero lahi man gud yung lugar nila ni Renz, ma. Nabalakag yung ko nga, wag ito makatultul ba? Ay, sige lang. Akong tawgon kon nakauli na ba siya sa inyo? Oh, asa ka? Akong apason si Tiray. Kay wa man ko na siya makatultol. Oh. Kauban ka siya nila ni Nikki.
Tingalig dunay diferensya nila. Maong nakahunao na og unag pauli si Tiray. Pawama kog ikapliti da, baby. Kuhai lang unya sa akong sweldo. Manghuam ka lang tungod itiray. Sagdi lang good. Uy, unsa ka ba? Itagay sa mong kalisod sa tiray. Uy, aron nga dili siya makaingon nga easy to get ka. Unsa? Ayaw, una og kuhaa si tiray, ha? Huwata. Nga manawag siya balik nimo. Masuko niya. Ay, siya pa'y manghangyo, siya pa'y masuko. Huwata nga siya manawag. Unya, Manawag gani, kondisyon ni dayon. Nga imo lang siyang apason kung iya kang sugton. unsa? Oh, nga nung nakugang man ka. Gusto man ka kang tiray. Maulagi na problema. Kay wa pa ko makasiguro kung nahigugma bagyog ko niya. Stilan, biyani. Surambaw, biyani mo gaboy. Ganahan kong Tiray kay lami siyang muluto. Unya? Nga kung naa ko, unya, magkaon siya, makakaon sab ko. Ay. Ha, siya ni ginang nanawag. Sige na yun, kondisyon ni. Oh my God, Grab! Hain naman ka! Ako pa ho bang pliti ni Joren ay? Ako na lang yung mahibaw sa imong plate eh. Basta arian na lang yung ko. Please, Gam. Kuhaan ako dere. Nakatultol mo ka ka dere. Nakatultuloy. Karaang bugoy ko. Pagklaro ka ba? Nakatultol ba ka sa police station nga akong gisambayan? Nakatulto lagi. Harian na lagi ko. Harian ako. Unya? Di na ka masuko na ko. Oh, dili na. Imo na kong pakanon. Oh, baka noon yun tika ga. Busugon yun tika. Kaya mabitaw ka na ako. Tagaan tamang yung ka basta maabtan ko na imong magkaon. Dali na ba? Tinuod bitaw na. Ulage! Harian ako. Ayaw problema ang plate eh. Suhulan pa ka na ako. Asan mo karon imong ate, no? Ambot lagi, uy. Di ba ito bago nang akong tawag? Suko, tingal ito. Oh, hala. Tuara si ate. Kuminaw sa Lex Pino. Ilibig ko si imong ate, da? Naniguro gud nga anak sa police station mo na. Dong driver. Ayaw lag i-plug down, ha? Doon natin hapiton sa police station. Ay, salamat! Inyo gitaon kong natultulan din eh. Sakay na sa taxi, te. Bitaw de, sakay na dere. Sobra biyang hingawas imong pagkumangkon kay nag-una-una gid kag pauli. Ang auntie, doon na may nagkasol-asol. Nagtagparehas pa ni Jorin ang nagsamok-samok na ako. Kaya ako siya gaksog maayo niya hanggan pag yun. Te, uy. Ayaw na paglaom ni Jorian. Good. Dali na, sige na, sakay na, dire. Ginate. Tisa, kadihot. Mamalit ka sa inyo, Renz. Dili ay. Diretso na ta sa inyo. Okay. Sige. Masakay na ko. Karon ka lang yung tiraya ka. Dili ka na gyud makabalibad bisag unsay akong gustong pangayoon gikan nimo. Dili di ay kakabisadong mga daan dinhi sa syudad. Malas ka lang. Ako na sa broy manghawd. Naara ang presinto sa pulisay. Nga iyang giingon nako. Brad. Anha ta diha sa presinto. Ayaw lagpag nga. Kay doon naman tayo pasakyon. Oh. Wa may tiray nga nagbarog diha sa gawas? Ingon man to siya nga anhi maghuwat. Kadyot sabay ha. Mangutana lang sa ako sa mga pulis. Ay, salamat ni Aragita sa ato, wafa. Ako pa na dun ug balik sa amo si Love. Unsa? Love, dili na lang ako mabalik, uy. Ikapoy naman hinuon ko, eh. Di ka mo balik. Pasabta lang si mama ni mo o ang mga tao dito nga gibati na kog tumang kakapoy. Si ate mo yung nakaingon ba? Aligre na unta pa rin. Hoy, excuse me ha. Dili ako may nakaingon and hitabuan, no? Ay,
Ay, basula to ang imong law nga Sir James din. Imo lagi doon to siyang gisabot, eh. Uy, usam na ko siya sa pagsabot. Nga magsige mo siyang panghikap na ako. May naghamis pang iyang kamot. Uy. Tiray, kabuhi ko! Gawas diha! Hala, kaisog na ron. Murag sigab man ron, te. Uy, nganong isog-isog na siya? Gisapon ra ba ko? Bayri ang taxi kung di ka gustong mapriso. What did you say? Huh? What did you say? Unsay what did you say ha? Nga nagtawag-tawag ka nako kay nagpa-rescue ka, unya ni ade ka dinhi ha? Gab, kalma lang. Dili ni mahimong kalma ni. Gibuangan yun ning bayhanan nako. Hoy! Oh, Ay ko huya. Ay. Lagot ba yung kayo kunin mo? Bayri itong taxi. Lagot. Gab, anong siya may mo pabayron? Ang nanawag man siya nako kay wa man siya katultol dinhi. Saan nanawag ko ni mo? Nanawag ka. Unsa? Giago-ang muna ka? Hoy! Ako ginana ha? Nanawag ka nako aron mapakuha. Giingnan ti ka nga wa ko'y kwarta. Pero ikay nag-ingon nga ikaw ray mo bayad. Ingon pagani ka, imo kong suhulan? te, bayri na lang na, te, uy. Sa muka, berong adlawa, uy. Ako yung bayran? Kinsa may mong pabayron? Ako? Pila may bayranan, Gab. Ako nalang bayad, ana. Dili mahimo. Si Tiray gyud mo bayad kay siya may nagsugo nako. Mobayad ang wafa na ko nis. Nganong siya lagi mo bayad? Ikay nanawag nako. Ikagyoy mo bayad. Unsa man di ka mo bayad, kay mo adto kog barangay, ipadakop ti ka. Nayabag ka? Te, bayri na lang na, te, aron wa na samok. Kumusta man ang inyong lakaw? Haskang sa muka, ma. Unsa? Waday makatultol si ate. Nanawag ni Gab aron magpatabang. Unya may tabang sa sigab. Mitabang. Pero ang nakadaot, kay waday kwarta si Gab nga ibayad sa taxi. Uy, waday klaro. Si ate gyud may way klaro, ma. Hangtod ang among pag-adto sa ilang rents, nadali na lang hinuon kinabalakan mo kong ate. Oh, ingon niya kay ayaw kabala ka man ng everything is under control. Hay naman naron. Kay karaan sad kuno siyang bugoy. Daoroy. Pero wa di ito makatultol des inyo. Ambot lang aniyaan na mo eh. Nadali na lang lagi hinuon ang pag-adto na mo silang rents. Mga mayo ba silang mga tao, ma? Pero nak, ang lulo magka ni Renz ang nakaliso sa utok sa imong iyaan. Oh, mausa din noon. Sige. Tawagon ako, Stiray. Ayaw lang una ron, ma. Kaya sigurado gyud kung di ka tubagon. Ha? Nga naman? Nasuko. Digid mo angkon sa iyang sa. Inoon, amo siya nakitaan sa presinto sa polis. Mautong amo na lagi pasakay. Luoy lagi taon si Gab nga bikuha in taon niya, eh. Ano may adto man sad si Gab? Nga wa man dahil siya kwarta? Gipasalikan man siya ni ate nga siya rin mo bayad. Misaad pa nga iyang suhulan si Gab. Hey, hastan yun. Maruag yun ng imong iyaan, oy. Tingalig na limot lang yun si ate, ma. Tungod sa kalipay nga amo siya nakitaan. Damot lang nga ng babayanan, ay. Bantay lang yun babayanan ako. Oh, unsa na? Igo na sa baga sa kabuang ni Tere. Kuyawan sila pag-ingon ako nga akong ipabarangay si Tiray. Sa sunod, ayan na patunto ang Tiray. Hinoon, gipasabot man kong Nikki nga mahimong nalimot lang si Tiray. Kay nalipay man ning nakakita nila. Midali ko nagsakay sa taxi. Nalipay kay, wala naman safety hands taxi. Kisa may bayad sa taxi di ay. Si Tiray gyud. Kay waon ko numusugot si Nikki nga moay musaw sa problema sa iyang pagmangkon. Ano niya? Ang iyang saad nga suhulan ka. Wa lang to na una-una. Ang importante nga nabayran gyud ang driver sa taxi nga akong gisakyan. Tere,
Kumusta naman si James Dean? Ha? Kinsugoy, James Dean man ang... Ay da, ang naibugod nimo, ang lolong Renz. Ay, OMG! Ang tiguang di ay! Kwartahan man ka. Ano? Makapamagdos na ako na iyang kwarta? Uy! Nihigayo naman nang gusto na kong anak. Unsa? Yes, you! Yes, manang. Gusto na kong magminyo aron makabato na yung kong baby. Kamao po di ay kang muotong. Aw, magpasisaryan lang aron wa dyan sakit. Maulang Kato na lang untang James Dean ang imong menu antiray. Kay daghan to kwarta. Sigurado gyud nga makabayad to si saryan operasyon. Nga naman yung kamanang, ay, imo magyug ko ipabugos atong tiguang. Tiguang na nang, as in old. Understand? Kon mao ka na tiray. Sigab na lay imo? Never in my wildest dream nga si Gab mo ay amahan sa akong mga anak. Damoryo kohit. Sigab na lay imo tire. Di lagi ko. Nga naman ka mo may magbuot. Hoy tiray, gabaan baya kang Gab. Uy, nga nagutaw gabaan ko. Dako naman kag nahimo niyang sa. Nalimot ka? Imo siyang gipahugas sa mga plato. Unya naprinda pag gyud ang iyang cellphone. Nangimbitar kag kaon nga wa man kay kwarta. Mo na'y pago sa mga kuyog baboy. Hay naman tong imong giingon nga karaan kang bugoy. Sigab man lang gihapoy imong gitawag sa dihang wa ka na makatultol sa imong paulian. Manang sa no? Gipainom-duman ta lang katiri sa kaayong gabdiya nimo. Nga imo lang gipa wari-wari. Makagaba baya na. Diyaw, manang. Nadili man taon siya gipitik sa akong kasing-kasing. Ha? Kinsa man nagipitik sa imong kasing-kasing? Si Joren. Mang, o gabae. Hoy. Nga mihigda ka sa kong katre? Kapoy na naman ko. Kung gikapoy ka, pauli na sa imong boarding house. Unsa man, di na ka mabalik sa inyo? Katayo to. Nya mo balik ko dito nga wa ka. Anay na lang ko din Pauli na sa imong boarding house. Pagkatong ganagun ko kadiyot din Kanya kay gikapoy man sad ko. Nari na. Tupad lang ta din Mura ba kag daghagad law og sandwich? Tuara ba si mama? Sige check up kun nabuak na ba ang pakwan? Atong buko. Kumo ganahan ka? Sige na bangon na lang. Paguminaw sa Lex Kadiyan Pino. gayo. 5 minutes. Dili pwede. 4 minutes. Dili lagi mahimo. 3. Di. Labing siguro nahibong na ron si ate nga nung wa pa ka mo gawas. Tingalig mo sumbong tong mama. 2 na lang, 2 minutes. Di na. lagi. Gay ang naong ni mo eh. Unsa man? Mogawas ka din aron ato kumatog sa kwarto ni ate? 1 minute na lang yun. Sige na. Wala oy, time's up na oy. Sige kag hangyo diha niya, sige sag dagan ang oras. Ay. Kanindot yun ka tugoy. Di matug ka dito sa inyong boarding house. Ikaw ha. Nga naman ko. Uy! Ikaw ba? I love you so much, love. Adro ka? Maldito gyud ka no? Tikasan. Ugma. Muna niya akong last day sa akong trabaho. Wa na kay trabaho? Wa na. Uy, di na mahimo eh. Ngano di man mahimo? Saman, ikitag-iyas kompanya nga akong gitrabahoan. Unya, ako? Mauban ka sa akong papauli. Di ko musugod eh. Mag-unsa man ko sa ato. Mahimo magyapon nga makatrabaho ka dito. Adto ka sa akong buwaran. Kamugdas dulpo. Manimaho kong buwad. Nga no, manggod kung manimaho ka. Ang importante nga doon na kay kwarta. Unya, si Tiray, At doon naging matiwas ato ang imong kanta para niya. mas layo na di ay ko nining Tiray. Mag-goal man ka. Nga, di man malipay stiri nga makakita nimo.
Kay ikaw may iyang nagustuhan, Unya kay wa man ko'y gusto niya. unsa may akong buhaton ha? Nga dili ko malayo ni Tiray. Ang iwas, Nikki. Nga, ato ka una puyo sila. Bahala na wa kay sweldo. Basta nga makakaon ka lang. Uy, wa ko'y sweldo. Unya, unsa may akong gastuhon kung doon ako'y gustong paliton para kang Tiray? Para gyud tire. Para lagi niya. Ang akong gusto nga kung muingon siya nga wa na siya ganahi sa iyang panty nga iyang gisulob, ako na yung palitan. Stilan. Gab. Kung mangita lang ko kag babae nga makagusto sab nimo. Ikaw ba'y? Kung mangita sab kuno kag laing babae nga makagusto nimo, ganahan kang ilisan si Nikki? Ha? Bay Joren? Te, pabalikon ba ta dito? Na, ikaw lay oroy balik dito. Natuman na unta ang imong pangandoy nga, mahibilin ka dito. Nya, tiguang masimikubit sa kumpaon. Imo gid itong gipan-an, te? Ay, katugong akong postura. Mo naman to. Imagine, gilaglag na ako akong paa. Nga paa. Nga murag haligi sa nusi. Hangto ng white leg na ako. White-legged legs, slow white. Ay, unya tiguang rin interesado. Hihi. Ki horror. Te, uy, murag nabiyaan na mga panahon, te, uy. Wa na guds kalendaryo ang imong edad, te. Grabe ha, na good ini. Excuse me, ha? Samtang doon na pa'y edad, may dako pa kong paglaom nga, guwapo o professional nga muluhod sa akong atupangan. Arong pangayoon nga akong kasing-kasing. Wow! Oh, samdi ay wafa. Sa may wala kay believe sa imong ate? Naaman, te. Ang ako lang ba? That's enough. That's enough. Moabot na ako ang gipangita na kong lalaki. And mind you, who knows, nga magluhod pa na si Jorin nga mangayo sa akong kaluoy. Oh? Yeah. Mark this day. Huwata nga matinuod ang akong pangandoy. Nang, mapaulan na ba din akong abayjurin? Ganong imamang kong gisultihan na Nadulpo? Ay ba, hindi maluoy ko sa akong abayjurin, nang? Nyag maluoy ko, sa may mahitabo. Ang mahitabo nang, nga malipay sa abayjurin. Ay, magi ko makasabot sa imong gisulti, Dulpo. Ganam di ay, mapauloy na sa Jurin. Wala siya trabaho, nang. Nga no lagi, ugma na lang kotop Jurin sa iyong trabaho. May resign naman siya, og iyan ni kaugaliyong kabuboton. Lagi. Nya, nga nung imo mong kong gisultihan ini, be? Mura rabag mananodya ka na ako, Dulpo da. Kita ko man to kag mahimo, nang. Aron di madayon pag-resign sa abayjurin, nang. Unsa? Imo pa lang tatong gihangyo lobo si Nikki nga si Bayjurin na lang iyang sugton. Nang? Lipay itong pa. Let's see. Dugay na human. Nya, ansa man, ha? Let's see, manday ka, Dulpuha ka, let's see ka. Litsing gatas, nang. Oh, labaw pa, napay kape. Ha? Suko ka, nang. Nga di man, nga ako naman himo yung sudyaan. Oh, inbatong 2x2 na kung giandam. Hain to. Imo de kong ganda mag 2x2, nang. Oh, ikaw nga kung giandaman ni Dulpuha ka. Ato na ko nang, oy. Hello, ay! Animal ginintawhan na. Sunod, makakita lang ko ni Dulpo. Bunalan tagidayan ka sa giandam kong 2x2. Ma, nanawag lagi ka. Nak, og mo na lang di ako turjo rin sa iyong trabaho. Wa ko may baw, ma. Naglagot kong dulpo. Biduo lang yun ako, og murang nanudya. Kay wa ko no gamita ang akong pagkainahan nimo. Unsa? Nganong wa lagi ko no tikapugsa. Aron si Jorin mo isugton. Kay parehas raman puntang probinsya. Hala, no? Nga magbuot man siya. Bitaw, muna akong giingon nga dili ko makabuot sa personal nga pagbation sa akong anak. Shush! Hapit lagi na ako puspuso yung 2x2 ni Kahoy. Ayaw sa daan na, maoy. Nakasabot ta nga concern na si Dulpo.
Suod ko na silang amigo ni Joren. Maglagot manggod ko, oy. Kay murag, ako gyud ilang gipakasa, nganong mi-resign ang ilang amigo sa trabaho. Si Gabday, unsa may opisyo diya nga, wa na mas Joren. Ambot lang kaha, ma. Oh, tingarig mo hangyo na. Nga sa inyo, mintras tanto nga, anak puyo sa inyo. Hayaw ka bala ka, anak, ma. Si ate Remo pugong ni Gab nga mupuyo sa amo. Ako na ba kuno kauntohan na? Mama, sadwi. Sagdi lang, ma. Makakita gani kong higayon. Makigsulti ko ni Joren aron manamilit. Ugma na lang kutob si Jorin sa iyang trabaho? Kuno? Love. Mananghid ko ni mo, ha? Unsa man na? Karon, inigpanggawas na to. Duolo na ko si Joren aron i-regards ang iyang pagbalik sa amo. Kinahang pag na. Higala ko si Joren, love. Og taga-amo siya. So, angay lang sa tingali nga hatagan ko siya akong panghinaot. Nga makaplaga na niya ang tinuod niya kalipay. Love, kung di ko masugot. Di ka musugot? Love, nahibaw ka gyud nga siluso ang gugma. Makigsultira ko ni Joren. Hangtod ay karon wa pa kay pagsalig nako. Kung hangtod karon wa pa kay pagsalig nako. Unsa pa may hinungdan nga dugayon pa nato kining atong relasyon? Oh, love. Dili ko gustong mo commit ko sa tao nga way salig nako. Nga ang gihuna-huna iyarang ka og galingon. Kadit lang, love. Sige. Di ka pugnan nga makisulti ni Jorin. Love, karong pag kumahigugma, ug wa pagit ko masayod. Unsay kong buhaton aron ma-please di ka. Pero, gusto ba ako nga hangtod sa atong pagkatiguang? Kita paghihapon may magkauban. Believe me, love. Sige lang kung tuo ni mo. Pero ikaw dili. Unsa day kahano kung tuwa ka sa inyong boarding house? Unya ni ako din, Unsa kay imong imagination sa akong gibuhat, no? Sige lang kag duda. Dili na. Promise. Sige lang tagsugod sa uno, ani. Di na lagi. Bisagon sa akong buhaton. Ilabi na gyud ko. Unsa kay imong imagination sa akong gibuhat, no? Sige lang kag duda. Dili na. Promise. Sige lang tagsugod sa uno, ani. Di na lagi. Bisagon sa akong buhaton. Ilabi na gyud ko. Ako bigang giampingan ang atong relasyon. Parehas nimo karon pa sa kumahigugma. Oh. Love, sorry na God, ha? Di na mausap na magsilos pa ko ni Joren. Wala naman sa kianging selosan niya ba? Niresign naman sa siyang trabaho. Sorry na lagi, love. Gab, doon na niya ko ihatag ni mong suwat, ha? Para ni Nikki. Uy, di koy. Kitaan pa lang kong rinse. Dili kay pahakra akong maangkon. Bunog, jud og wa diri og wa didto. Wa man siya Malaysia ang maong suwat. Igor man kong pasalamat nga usaha na kay gayon. Nahimo na ko siyang silingan. Way pakapin ang maong suwat. Ha? Unsa ba'y pakapin? Aw, unsa man ang suwat? Ordinary o airmail? Yabag naman tingali ka, Gaboy. Nayabag yun ko. Laliman ka? Wa na ko'y kapuyan din, Di ba giinan ka naman ako? Naduna pa tay usa ka buwan nga mupuyo ni Naibaya. Ang noon, kuman sa usa ka buwan, mubiya ka gyud din, Askang paita. Sige na. Ihatag niya itong suwat na ko nga itong Nikki, ha? Ordinary balagi o airmail? Stampad good? Sa stamp? Nganong ibukad na ni mo imong pad? Buanga ni mo, Gaboy. Kang buanga gid ni mo.
Doon na dito'y, kuan. Di magud mo dagan ang jeep kung way gasolina. Stilan yun ka. Hey, ano ka lang muna ako tagay. Good ko na. Mahatag na mo ang suwat, ikaw ba? Uy, Akong ihatag karon. ito naman Snake. Kauban si Renz. Oh, sige, sige. Wata lang ko inigulian ako. Nganong nagpaatbang man ka diha? Unsa man, magmarites ka? Dool dire. Ade ko do. Kuya ko lang maigo ko lang 2x2 kaya mong gidaran. Imo ba nang giandam para nako ba? Oh, gandaman tagyod ka, Poldo, kay naglagot ko nimo. Wa kay katungod nga musudya nako ha. Nganong wa ko makatudlo sa akong anak aron dili si Jory na sugton. Animal ka. Nganong naaraman ka diha? Padool pa dire. Di ko do. Abtan planong ko ng 2x2. Ay, nang. Ha? Piso lang gusto nun. Ay, pis ka, tilom dia. Nabito to si Bayjurin nun. Kung dito maabot rong gabi, labing siguro. Huwag man sa'yo nang. O niya si Gab? Mo ban to siya? Ay, ito lang sa to po yung ganaw eh. Kito na po may nabiling uskabuan. Niya? Sa may lami yun ni Gab dito. Ay, may ibilin pa mang sweldo si Bayjurin ni Gab. Ang musunod nga buwan di ay. Ako ka na nang. Bahala na si Gab nga mo ay mangitag kaon niya nung eh. Bito, sakto sa tuod, no? Pero ang ako lang ba, magsamok-samok na sa doon niya, siya ni Nike og Tiray. Ah, grabe. Huwag inutagang si Gab nga napahak na magiging o sa ibuhat ni Tiray. Maura sa to'y angay niya, uy. Huwag hindi kay kaluos mga tao ni Bayjurin nang no. Unsa? Unsa to? Irong tayo makimurag. Magdoon ng 2x2 na. Nasayo pa kag-usa ka lakang, Dolpo. Igo og ka sa kong 2x2. Ha, animal ka ha. Sayo pa gani, imo gyud kong gibuiset. Doon na diri ko sab. Dol! Kay ako na gining ilabay nimo kining 2x2. Tiray, kabuhi ko. Way tao dire. Unsa man day ko rong mitubag nimo, unggoy? Nabray? Palabay kag luwag. Sugot, basta pakapinan og sudan. Animal kining tawhana da. Ala, di ara ko si mong luyoy. Sus! Adi ba lagi ni mga uyong-uyuha ka, oy? Ikay animal, kay mo kong giskam. Nagpakuha kag taxi, unya, waday ka sa presinto. Nganong wa man lang kaprisuha, oy? Hoy! Nariprisohol man kuno ko, wa mo ko isa. Og ako'y sadan. Kay sakay-sakay kong taxi, way pliti. Sigbalik, anak, sigbalik. Nyawa na ko bayra ang taxi. Pero gisingot sab kog maayo. Anong niyaman ka? Gisugo ko ni Jorin. Niya pa si Nikki. Nang lakos lang rin, oy, nararbaho na. Kita bitaw ko. Kita, di ka, anong niyan ni pamangka. Gimingaw mo ko nimo. Humana kong kaon, no? Og ang nahibilin akong sudan, ako nang gihatag sa saag nga iring. Malasa. Niya untay sa ag nga iro. Ikaw ba? Kaon raman untay na asi mo na huna, no? Anong wa magyud ka manambok? Ilaging imo na lang untang tiyan, mo imo dako. Ingon ana magyud ng mga gwapo. Bleh! Uy, madayo na imong suka ha. Giluod ko nimo. Tingalig mabdos noon ka. We, kisa may nakapamabdos na ako. Sugot kang ako? Kapuya, mayagin nimo, oy. Wala lagi pagkaon din eh. Sa papaye mo gidugayan. Gisugo bitaw kong Jorin. Pagpahatag ining suwat. Napadag suwat si Jorin ako. Abi dayon bigay ako ni Basahon. Di man ikay gipadadaan. Kisam di ay? Si Nikki. Ano na lang ako? Ako na hatag ang Nikki. Kuhaan sa kunin mong pangwarta. Pangwartahon pa dyan nimo ng suwat? Ang stamp di ay. Ano stamp? Ang silyo god. Doon na biya na kantidad. Ang karaan na ba ni mo stamp-stamp na makasuot-suot. Tama day! Bili pa ginako ni mo nguyong-nguyuha ka no? Hangtod ang imo nga mo, imo bagyong pangwartahan. Muli na naman siya kabuhi ko. Ha?
Kanusa? Sa buwan sa irog-irog. Tarong ba? Lagi! Kutob na lang karon ang iyang trabaho. Nya ikaw? Piling pensyonado na kay may usa pa man kabuwan nga libre mi sa bahay. Anha lang una kong pundo. Unya, ang imong kanon? Maguol ka kabuhi ko. Kung dili unya ako makakaon. Sabi ay! Narugot ang mag-uol magta! Ay! Ako ba? Tingalig anin na sad ka manghuong sa amo. Di ko manghuong og pagkaon. Kabuhi ko. Ay, kabuhi ko. O sa man di ay? Ikaw akong hungon. Hi, Joren. Mayong Nikki? pagbuminaw sa Lex Pinoy. Salamat nga miduol ka na ako. Ganina nagyo kong nangitag-higayon nga ikasulti ka. Nga naman? Aron manamilit nimo. Mudayon giday kag biya sa imong trabaho? Oh, Okay naman kang imong boss. Ang imong mga office mates. okay man silang tanan. Ang dili okay ang akong kasing-kasing. Makakita ra gihapon kag babae nga mahigugma nimo, Joren. Itingob ko na lang ang akong panahon sa kong negosyo, Nex. Mahal anag, manimahong buwad. Dagan bayag na nga dato pinaagi sa buwad. Salamat kayo, ha? Nga, sa akong pag-istar din sa syudad, imo kong gitagad. Giila nga, taga-ato yun. Ang maumanay tinuod. Kanunay na kong gimahayan ang akong kasing-kasing. Anong, karon pa siya mangisog. Maog ginay pagaingnon, Joren. Nga dili kita alang sa usag-usa. Bisag dili na niya ta magkita ba? Ayaw ko hikawi ha nga mahigog maghihapon na mo. May mo ba, Nikki? Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Ikaw, mahal ko nimo. Uliog day ko no subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpamili.